So sa ka. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi. Ako si Alvin. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Gulong ng Palad. RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano ba daw sa'yo ang kaagi karon? No kini usa ka lalaki nga taga Barangay 26 Claro Emerecto Avenue, Cagayan de Oro City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Alden. Recorded by Radio Mo TV. Alvin, sige na panggika na mo aron dili mo malate sa inyong klase. Ang among baon, ma. Di aray mong bahon o. O di ara po nang imo dudong. Piso lagi mo. Ayaw na lang pagreklamo kay pobreta. Naidagang kamote nga akong gilungag ha. Pagdamo ana aron dili mo gutomon. O sige na lihok na mo aron dili mo malate. Luuyan to kuya sa. Kamay katong baon. Siyaon, pobre man ko tadong. May pa ako mga classmate kuya kay ko kayong ilang baon. Ay lang kasoya, ana nila dong eh. Kay basinog, kwartahan sila. Kaning kamot ang gitag eskwela, aron dili maglisod-lisod dinigdako nato. Karon nga, nahuman naman ko sa high school. Mahangyo ang tako ninyo nga may eskwela ko college. Unsa goy tay gasto na mo Alvin? Kung muskwila ka og college nga naibawom gyud ka nga naglisod ta. Ay, Pasensya na kanak ha. Dili gid taon na mo mahatag ang imong gusto. Hunsaon manggod nga pobre man ta. Ug naapay taon kay mga manghod nga nag-eskwela. sige lang ma. Mangita lang ko paagi nga maka-eskwela ko. Muadto kag Cagayan? O ma, Magunsa man ka didto? mangita ko paagi mga narbaho ko. Kay kung makatigom na niya ko, eskwela ko college. Oh, ikaw. Basta kay pag-amping lang gid in taon didto ha. O ma. Salamat taon kay nakasulayan kong trabaho din sa Cagayan. Isip front desk attendant ining lodge. Nagsuldo na ako, akong paladan si mama. O magtigom sa ko, alang makaskwela ko college. Buisit! Ano? Isapot mas ma'am? Alvin! Alvin! Oh, ma'am! Ma'am? Maura niya itong kita rong adlaw. Yes, ma'am. Saon gamay raman ang customer rong adlaw, ma'am? Ay, buisit. Kinahanglan na tayo maghitaglaing negosyo ini. O kung unsa gani, isira ko na lang ning lodge. Ginoo. Tabangin ang taon mi nga mukusok ang negosyo ni ma'am. Kay kung muhinay ni, huwag yung ipasira. Mawala na kong trabaho. Magunsa naman lang ko, Diyos ko. Hoy Alvin, nangita ra ba to si ma'am nimo? Ha? Ano man? Abot lang. Atuwa lang ka, aron may bawo ka. Ma'am, di patawag ko na ko nimo. Oh, Sa man di mong tuyo na ako, ma'am. gusto na ko nga muundang na kasi mong trabaho din eh. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Ma'am, maluit taon ka na ako, ma'am. Ayaw lang taon ko papawa din sa akong trabaho, ma'am. Nagkinahanglan taon kong trabaho, ma'am. Kalma lang. Dili ka man mawadaan og trabaho.
Pamahawaon ti ka dinhi sa akong negosyo nga lodge. Kay balihin ti kas bag-o na akong gi-open nga fitness center. Oh, Maong pagandam, kay adto ka na ko i-assign dito. salamat, ma'am. Dali as panahon, me. Walang ibawi nga. Tuig na ko kapin din sa akong kitrabahoan. Nya, nakapadana sab ko nilang mama og kwarta. Og may gamay na sa kong natikom. Wangyo ko sa kong amo. Nga mo eskwela ko sa college. Sige, pwede ra kang mo eskwela. Salamat, ma'am. Unyaon sa man, madaras imong oras. Mo trabaho lang ko sa buntag, ma'am. Ug sa hapon lang ko mo eskwela. Ah, sige pa ning kamot. Basta ayaw lagi pasagdi ang imong trabaho, ha? O, ma'am. Lord, salamat nga nag-eskwela ni kong college. Tabangin taon ko, Lord, nga makabot na akong akong pangandoy nga mahimong teacher. Maayo kay ni anak ka, Alvin. May tuyo ka na ko, ma'am? Ay, nahibaw kong masakitan ka ining akong isultiro nimo. Pero wa ko'y mahimo. Nga di, ma'am. Hinay naman gud ang dagan sa akong negosyo. O ginahanglan kong magtaktak og tao. O usa ka na ini. Unsa? Salamat sa iyong pagtabang nako, bay, ha? Nga makapuyo ko din sa inyo. Migo gud-agod. Di kita na ako mahimong pasagdan bay. Saan man gud nga kalit man kong gipapahawa sa kong kitrabahoan. Ay kagol bay oy. Dali ra man ka makakita og trabaho ba? Kay naka-college man ko ka. Maayo unta, bay. Bay, unsa man? Gusto na kag trabaho? Unsa man trabaho, bay? Sa mall. O sige, bay. Trabaho ko. Salamat at taon nga nagkasulan kong trabaho. Paningkamot ko nga makatigom ko aron nga makapadayon ko sa college. Bay, di ba ganahan man ka nga makapadayon sa imong pag-college? Oh, ubay. Mabitaw nga nining kamot ko nga makatigom. Kay gusto ko nga mahuman ko sa akong pag-eskwela. Aron nga makatabang ko nilang mama o papa. Labi na gid sa akong mga igsoon. Bay, pwede na ka makapadayon sa college bay. Na di kaida ko ang gasto. Ha? Saan man? Doon na may gi-offer ang CHED karon bay nga program bay. Kanang iti-up nga program. Mahimo ka na mo padayon sa imong college bay. Salamat kay bay. Maningkamot ko nga makapadayon ko sa akong pag-eskwela bay. Minsan ang takbo ng buhay mo. Tungod sa program sa CHED nga itiap kon Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program, nahuman gid nako ang college. Og sa pagkakaroon, may trabaho nako. Og nakatabang na sab ko sa akong mga ginikanan og mga igsoon. Og sa mga batan-on nga naminaw karon, ayaw kamo pagpakawa sa paglaom. Paningkamot lang gyud mo nga maabot ninyo ang inyong mga pangandoy sa kinabuhi. Dini na lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Alvin nga taga Barangay 26 Claro M. Recto Avenue, Cagayan de Oro City. Uban sa awit ngayang kapangayo, awit nga lang, gulong ng palad. RMN. School uniforms are also comfortable to wear, so there is no point that school uniform should... Maayog kay si Michelle pag-abot sa debate oh. Huwag makalupig niya. Ay James, kabantay ko nimo ba ganina? Nagsigi kag tutok ni Michelle nga nakigdebate. Ganahan magkukun niya bay? Di ko pulaan nga magsigig paminaw niya. Yay, murag lahi na nida. Ha? Masa pan? Ganahan ka ni Michelle? Sano?
Nakras lang ko niya, bay. Pagtarong ba? Lagi. Tinubi na, bay. O ganahan unta ko nga maduol ko niya. Mo ba? Sige. Mangita tagpaagi bay. Unsaon nga maduol ka ni Michelle. Salamat, bay. Naunsam ko'y. Di man mawa sa kunahuna si Michelle. Magsige man siya hasol sa kunahuna. Ha? Moapil ko sa debate team? Bay. Mo ni maayo ni mong buhaton aron nga maduol ka ni Michelle. Bay, makaya ka na ko na, bay? Nga debater champion ra ba na si Michelle? Makaya ra lagi na nimo. O ba sa ni ambog to nga paagi aron nga maduol ka ni Michelle? Sige, bay. Magpamimber ko. Salamat din taon kay member na ko sa debate team. Makapaduol lagi ko ni Michelle. Hapit naman lang mahuman ang among debate. Wa man gyud ko makakita ni Michelle. Hain maka siya. Mihawa naman si Michelle sa debate team. Ha? Nga naman, bay? Na ako ni problema sa ilang pamilya. Mao ba? Kung mao na, wa na day kay gayunan nga maduol ko ni Michelle. Baylok. Recorded by Radio Mo TV. Ayaw lang pagpakawa o paglaom bay. Basta pa rin makakita na tagpaagi nga maduol ka ni Michelle. Ambot ba, bay? Nawada na minuon ko paglaom nga magka-close mi ni Michelle. Bay James. Ha? Mag-friend request ko ni Michelle? Bay. Ha? Tanawa, kinao. Mao ni iyang FB account. Sige na, Maayo ka ha ni bay? pag friends request na yun. Bay, may kani nga ako ni Ay buhaton, mo bay. na ang ni mo buhaton lagi. First move ba? Sige, bay. Ako ning suwayan mo, friend request ko ni Michelle. Yes! Gidawat ni Michelle ang akong friend request. Unya na akong message niya. Palabyon sana ko og pila ka adlaw. Friends na mo ni Michelle. Nalipay sa bitaw ko, bay. Nga iya kong gi-accept. Nga, sa may plano ni mo. O chat ka niya? Di lang sa ko, bay. Kay basig lain nun yung sabot ba. Muriak lang una ko sa iyang mga post, bay. Hangtod nga, maanad na siya na ako. Bay James, di ba birthday man ni mo ron? Oh, bay. Ayay! Hilom-hilom ramang gay. Happy birthday, bay! Uy, salamat kay bay. Pero, pagsaba sa itong mga kauban, bay, ha? Kay mauwaw ko. Gusto. Na ako'y nahuna-hunaan, bay. Ha? Unsa man na, bay? Akong pangayuan og birthday greeting si Michelle para nimo. Ha? Ayaw lang, bay, uy. Ay, ako ra lagi bahala lagi. Ang importante nga, naa kay something nga imong matipigan, gikan niya. Dira, Oh, gamay maligini nga papel, bay. nasa gisuwat diha para nimo. Basahan lang niya. Salamat ini, bay. Maayo din kay Mingaw. Ako ning ablihan ang papel nga gihatag ni Michelle. Kulpaan ko eh. Ako ning basahon eh. Wa kayo kumakailan nimo. Pero ingon si Luke, nga birthday nimo. Happy birthday! Kanindot sa akong gibati nga may gamay nga liter nga gihatag si Michelle ako. Ako ni butas ako pitaka. Kaya ako ning basahon permi. Salamat kay bay ha? Saan sa man? Sa iyong pagtabang nako, abi ni Hubay, way kabutangan sa kong kalipay nga ni greet si Michelle ako. Pinaagi atong gamay nga liter. Okay ra, bay. Ang bigugot ta. Ya, sa may plano nimo ron. Ayaw ko gina nga magsige lang kag tago-tago diha niya na imong gibati. Pagkawas na.
Bay, Ay, ikaw lagi maganto sa anak ko nimo na nga. Puggan di, mura lang lumluman diha. Gusto ka, Pagawas bay. na, pagawas na. Gusto ka. Di maayo nga hangtod sa hangtod nga ako ning itago ang akong feelings ni Michelle. Kinanglang mahibaw na siya ini. Kana, mo na buhata. Pero mangita lang kog saktong timing, bay. Mao ni nga akong gipaabot nga naami program din sa eskwelahan. Magwat lang ko nga moabot si Michelle. Aron ako siyang doolon. Niya na si Michelle. Dili. Nagkuyog sila si Chris. Ang kani kauban niya sa debate. Kasakit sa kundugan. Ha? Di na ka mapadayon si Muntinguha ni Michelle. Ay, di na bay. Pero nga naman. Ako nakita nga close kay sila ni Chris. Ay ang kauban sa una sa debate. O niya? Si Chris bay, guwapo ug bright. Ug ako nakita nga close kay sila. Ug naibaw ko nga nakagusto usab si Chris ni Michelle. Bay, Kung mapadayon pa ko sa kong tinguha niya bay, pili din akong daan kay layo ra kay ko ni Chris oy. Maong di na lang ko bay. Malipay na lang ko nga magtanaw ni Michelle nga malipayon uban ni Chris. unsa? Uban sa awit ngayang gipanghayo, awit ni regulahan. 8 liters. Why do I pull you close and think Ang mong kaagi gibahatan no duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamu sa mga higala at mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadal sa inyong nakalanlaing kaagi sa kidabuhi nga naglibot sa usakawit. Yadres lang ni ining tulamanon handumanan sa usakawit care of Arimen Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga magkahatag og kinabuhi nining akong kaagi. Tawgan ako sa pangan nga Anika. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Bakit nga ba mahal kita? Recorded by Radio Mo TV. Wala na siya na ako sa gym no. Atik sad. Masig magpadaka ng tawhana ha. Nabaw ka ba yun nga lain-lain may uyaban ng tawhana. Pag usang gabi ka ni, nasakpan man na sa tong silingan. Gipasakay niya ang babae sa gawas nga gikan sa ilang bay. Pagkahuman, 5 minutes after ana, nga na silang babae nga niabot o gidanya sila. Day, Maong ikaw, pag-amping lang yun. amigo ra lagi mi uy, mo'y malis siya. Bantay bitaw. Nagplano ang mga gymmers nga mag-Christmas party. Aon sa man? Muuban ka? Pwede. Kanusaman ko no? Wa palagi si Jerome na. Asa ka siya? Oh, to aray. Mo ba di pag-apot? Kwapuhag niya, uy. Limpyo kayong tanawan. May, kinakatunga ka. Abi pa lang, others ko kung dili ko mo to nga. Okay ra nga mutupad ko nimo. Nganong dili good? Ayaw, gid ko padungga nga magkauya mo atong Jerome. Pa, Nahibaw ba ako sa kalidad anang yung anak lasiyas lalaki ba ya? Binuangan na ka ana. Pasakitan na ka ana. parehas ba si mo gibuhat ni mama pa? Ani ka? Magawas ako pa. Dali, na yun. Timing kay nga, uwa sila sa mga magpapa din eh. Ako rang usa din sa bay. Salamat, Jerome. Nagita lang ko kay istorya ron. Nag-away na sa mong papa nimo. Dili na natin magkiskot pa, anak. Gusto ko nga ma-divert ako na ron. So, unsa may feel nimo buhaton na to ron? Oh, Anika, gikisan mo ko nimo. Jerome, sorry. Anika. Anika. Jerome,
Ato ka sa kwarto na. Dali. Ginoo ko. Wa na mo kabugyan ang mga kaugalingon. May nahitabo kinamo ni Jerome. Unsaon na lang kung lumabdos ko. Nahuman! Unsa man na nimo ron? Ngano ni sugot man in taon ka? Uy nga dunay mahitabo ninyo. Nga dili man mo uyab. Naibaw baya ka daghan tinag uyab ng tawhana? Day, Pag-ampo lang gyud nga dili ka mo mabdus day. day. Nagtimi-timi ka man. Ha? Saman, huwag ka ganay sa sudan. Ambot pa, murag. Dili man ako feel ang sudan. O niya, mundang nagkakaon. Opa, dili na ako pugson kay basin isong karasad na ako. Noon sa amin ko mura mo kong mudigwa sa pagpahon. Lain magpaho ang inununan. Paborito man na akong inununan. Nagmens na ba ka? Uwa pa. Unsa? Hala ka. Ano di ay? Dili ka ha. Early signs of pregnancy kang imong gisulti nako karon nga mura kang mudigwa kas inununan. Ha? Pagpiti uy. Recorded by Radio Mo TV. Kinuo ko. Positive. Kinahanglan mahibaw si Jerome ani. Sure ka nga. Ako na? Wa ko'y laing gitugyanan sa ko pagkababay. Kung dili ikaw ra. Anika, nahibaw ka yun nga di pa ko andam, ana. Usa pa, na ako'y uyab. Nahibaw ka yun, ana. Jerome. Galing limot sa ka, ha? Nga ikaw may nag-una-una ako. Nagpakalalaki lang ko. Jerome. Ipakuha ko ng bataan ay. Ayaw ginagbuhata ha. Dili na gyud ko managad nimo kung buhaton ani mo. Day. Dahil dako kayo lang sa. Sulti si papa nimo ana. Day. Daan pa ko. Huwag ka man gud maminaw na ako. Sorry pa. Ayop. Asa siya? Kinalan nga manubag siya sa nahitabo ni mo karon. Paistoryaho lang una nato ning mga anak nato, pre, ha? Ilang nato ipaagi sa kainit sa tungo. Kisa may dili manginit, ana. Nga dili man kuno siya mubarog sa nahitabo sa akong anak. Ayaw ka pala ka, pre. Di ba magkatugot nga dili siya mubarog sa iyong obligasyon. Di man sad ko ingon na anak kasalbahis ba? Nga akong kagalingon ray akong ginahuna. Pero anika, ayaw pag-expect og too much, ha? For the sake nga mabdus ka, paggaon ka. O at timanon di ka hangtod nga mga anak ka. Pero, kuto pra diha. Dili pa ko andam nga gapuson akong kagalingon sa usalang ka babae. Ibaw ka gid ana. Nakaila ka na gid ako. Jerome. Mahal gid nimo si Jerome. O, day. Bisa nahibaw kong sayop kay wa si mahigugman ako. Pero buhaton gid ako ang tanan. Aron makagusto lang gid siya na ako. Anika. Pero nga, nanganak ka naman.
Ang itingali nga maghuwag na ta. Dili ko masugot. Anika, Jerome, please. Suwayan na to for the sake sa atong anak. anika wa ko'y love ni mo, bisan kamay. Andam ko mapaabot. Di ba ako makatulog kas magmahal ako? Ate, manunti ka. Pagkaunti ka. Oh, Ayaw lang kong buwag eh. anika, Jerome, please. kung mo insist magyud ka. Di ko makasaadi mo, nga di ti ka mapasakitan. Nakailakay ka nako. Jerome. Laom na kayong gabi eh. Pero huwag maghihapon maabot sa Jerome. Asa naman ka siya? Siya na karon. Nganong karon pa ka mauli? Sa may labot ni mo. Jerome, sultihi ko. Dito ko sa kong babae. Saman, may problema ka? Jerome. Giingnan tanik ikang daan. Mapasakitan dati ka. Pero ikaw may gusto kaya ni, di ba? Mapaggantos. Tanaw na to hangtod kanus sa kaya ni mong muagwanta diha. Jerome. Aw, imo man kisudlan. Agwanta gid ka. Kaya pa magkaha. Wa ko'y dili kayang buhaton para niya, Day. Mahal kaayo na ako sa Jerome. Og dili gid ko mo give up niya. Akong ipakita niya nga lahi ko sa uban niyang babae. Andam ko mo dawat sa imperfections. Ingon ana nako siya ka mahal, Day. Anika. Kapag ako ay nagmahal. Buang na kong buang. Pero karon pa ako makafeel og sama ani. Andam na kong buhaton ang tanan. Makumpleto lang akong pamilya. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. RMN. Mao kito mga higalang kaagi ni Anika nga taga Minglanilla, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit karakulan. Bakit nga ba mahal kita? Ang mong kaagi gibuhatan ni duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Ma, may eskwela na mi. O yung mga eskwela mo. Mangayo mi baon, ma. Wa ko ikahatag niyo nga kwarta, oy. Kaya wa ko hatagi sa inyong amahan. Ya asa mi baon ini, ma. Aw, pag eskwela mo dito, way baon-baon. Duyan ito kuya no. May eskwela ta nga may baon. Guantal tayo ni dong, kay pobre ta. Maka-eskwela ka ta og high school ani kuya. Na, minal tayo ni dong. Kung peskulahon ba tayo school ni mama o papa. Mag-working ka kuya? Oh, dong. Asa man ka mag-working kuya? Sigasa lang dong. Mangita ako, aron eskwela o high school. Imo na di kong biyaan din ni kuya. Inang lang kong biya din sa ato dong. Kay, may kagastong atong giri ka na sa pag-eskwela na ako sa high school. Mag-working na ako. Sige kuya. Kay ini high school na ako. Kung dili ko eskwela ko nilang papa o mama, mag-working sab ko. Pa, human naman yun ko sa elementary. Huwag yun ako ninyo nga, eskwela ko high school. Nayabag ka. O sabi mo igasto ni mo. Ginahibaw man kitang galisod kaayot ta. Pagpuyo di ay, Mark. May pagmutabang ka na ako sa atong uma. Mapuslan pa ka. Pa, Pag eskwela-eskwela ha. Tabangi ko sa uma. pila na katuig ko nga mitabang lang mama o papa sa uma. Di ni mahimo.
Kinalan nga maka-eskwela gid ko og high school. Jose Baderbaho, Manarbaho lang ko, ma. Aron nga maika-eskwela ko sa high school. asa basab kuno ka manarbaho ha? Mangita lang ko, ma. Mahalag bugat na trabaho. Ang importante nga maka-eskwela ko high school. Sa makadong, musugot ka nga manarbaho ni Mark. Ay patrabaho ana eh. Kana pa, mugamay ang akong pakanunon din eh. Imo diming piyaan din Kuya Mark. Ayaw lang ni biyahe, kuya. Kinalan ako mo biya din sa ato, day. Dong. Kay kinalan ko nga eskwela. Mukuyog lang minimo, Kuya Pi. Ikaw, kuya. Makuyog na namin ni mo. Kasi kiyan mamit-kulata ang papa din ikot. Agwan tala sa mo din, kay kung makakita na kong trabaho, kuhaon man ta mo. Basta, kuya. O lagi. Ako na isaad ninyo. Salamat ng taon nga. Nakikita na kong trabaho. Mangita ko kapulaan ng barato. Ano makatigong ko. Aron ulit abli sa klase, maka-eskwela ko. Recorded by Radio Mo TV. Salamat ng taon kay naka-eskwela na kong high school. Bahala na kapo yung akong lawas. Agwan taon ko lang yun. Ang importante, nga magkahuman ko sa kupag eskwela. Day? Dong? Niya malagi mo sa kong kipuyan. Kiyon sa man ninyo pagtultol din eh. Naibaw man mi kuya, naasa ka nagtrabaho. Mauto na nga tanami ko nasa ka nagpuyo. Nya, gitultulan man mi. Kuya, ano na mi puyo din niya? Ha? Ani lang mi puyo ni mo kuya ha. Sige na mi kulata ni papa kung makainom siya. Sige na kuya. Kay, pero mi na lang mi wait kaon kuya, inig-eskwela na mo. Kay di man miyatagan mama. Oh, sige, sige. Anila mo uban ako. O, ako nalasay mo pa eskwela ninyo. Basta pag binuotan mo ha. Oh, kuya. Salamat in taon na nakayaran ako ang pag-atiman sa akong mga igsoon. Bahalag kapoy. Ako lagi na agwan taon. Ang importante nga, mahuman ko sa akong pag-eskwela. Na ako nag-contest og handwriting sa Pica's room. Hindi na akong pauli. Mutanaw sa ako kung kinsay nang apil. Gamay raman ang nangapil. Hala, naada si Mary Chris. Kinsay na yung wapas extra Pica's nga ballpen. section. Dili na mo agyang akong ballpen. Kinsa may na extra nga ballpen diha. Pagamita sa ninyo Ako si Mary ipagamit ang Chris. akong bulpin. Teacher! Ni ako'y bulpin! Di arang ballpen nga akong gigamit. Ako na ning iuli. Kinsa tagiya ini? Thank you ha. Kiang ko na siyang classmate ang akong bulpin. Pauli na lang ko eh. Naunsa man ko. Dili naman mawa sa kung na si Mary Chris. Kailangan ko sa smile. Na-inlove na ka ko ni Mary Chris. Ganun na makita kang tao diya sa stage. Ako na ulon, magsusi ko.
Mika, ganun na may dagang estudyante din eh. Ah, naigibuhat nga program ang among teacher. Mo-open up ka sa stage. Musulti ka kon unsa nahitabo sa imong kinabuhi. Mao ba? Si Mary Grace na musulti. Maminaw ta. Ang akong mga ginikanan, perming mag-away. Kay iso gayo ang akong amahan. Hangtod nga, niabot ang time nga dili na ko nila pa eskwelahon. Og nakahukom ko nga mag-working aron makapadayon ko sa akong pag-eskwela. Pareha di may kaagi ni Mary Chris. Paita sa sa kaagi ni Mary Chris eh. Tuwa siya sa ilawom sa bangka. Ako siya duulon. Hi, Chris. Pwede makiksulti ni mo? Sorry. Wa ko'y panahon nga makiksulti din yung mga lalaki. Chris! Mary Chris! Kalitang! Mary Chris! Na, ayun na lang pagtugad-tugag doon ng Mary Grace Mark. Ha? Nga naman. Dili na interesado nga makigstorya ag lalaki, uy. Naglikay na. Ha? O kung nagplano ka mang gani, nga manguyab ni Mary Chris, ayaw lang lagi padayon, kay masakitan ra ka. Daghan na kayo nanguyab ang Mary Chris, unya, gipang busted lang. Unsa? Sayang kayo ang karon, ganahan na siya nga mo-focus sa iyang pag-eskwela. O kung naibog mang gani ka Mary Chris, utla na lang pagbatia, uy. Kaya wag kayo mahimo, anak. Masakitan ka lang. Wa na ko mapadayon sa kung tinguha ni Mary Chris. Kay ako man nakita nga wag gihapon ko'y paglaom niya. Sa pagkakaroon, padayon paghapon ko nga nakigbugno sa kalisod. Ug dangan doy nga unta, may kahayag pa nga moabot sa akong kinabuhi. Dini na lang ko tubog daghang salamat sa pagtagad nini akong suwat tampo. More power sa RMN. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si An-An. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, tinadhana sayo. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Mati City, Davao Oriental. Ang atong matatampo nagdasagan nga An-An. Recorded by Radio Mo TV. Junjun, Wanay tinuodan. Nakagusto ko nimo. May chance ka ako? nga namulimod man ko. Ang tinuod, ganahan sa tunimo, Jun. Kun mo na, imo na kong gisugot, An. O, Jun, uyab data. Salamat kayo, An. Wa ko ning paantusag dugay. Na all na uyab. Sungog ka na ay. Bitaw, uy. Nalipay na ko nga may uyab na kadayan. Ako na lagi sugot si Junjun, day, uy. Kay ganahan masad ko niya. Okay na na, day, uy. Pero, panid ilang sana si Junjun ha, kay naraba ko'y nadunggan nga musuyop po na ng tawhana. Ha? Ako ang kuno ni Moan nga musuyop ko sa una, pero sa una raman to. Nihunong naman ko. Nagsulti ka ka as tinuod, Jun? O taon anoy. Nanugod taon nga mulimod man ko nimo nga uyab gud ta. Maayo unta ako nagsulti ka na ako as tinuod, Jun. Maayo lang unta. Jun, ayaw. Ayaw, Pi. Dili na to ni padayon. Nga naman. Basi mamagtos ko. Eh, God, lugod. Eh, kung mamagdos ka, mga sawa mo kanina. Bantay, ha? O, lagi. Maong tayo, Ganlo. Ay, hindi ka na ako pasagdanan. Ha? Jun. Ganong pirmi mo magkuyog ng Junjun, Anan? Suman, uyab mo?
Opa. Nanguyab kang adik? Dili man na adik si Junjun pa. Sige, ha? Kaklaro sa dagway na, ang adik ka na. Ako minamakita nga magkuyog siya mga barkada nga, adik sa bignaw. Pa. Huwag ito man, ha? Pangitaw lalaki tarong, ha? Kaya dili, adik. Paganda manan. Nga naman pa. Nanawag ko sa migsuo dito sa Cebu. Targahong ka ko dito. Pero nga naman pa. Ang iwan mo ko pa doon sa Cebu. Aron malayo ka ng adik yung uyab. Pa. At kung sukspa ka, ha? O di ko maglagot mo. Pangandam ka ihatod ka sa Cebu. Larga di ka sa Cebu di nga. O, paypaw na ako. Pasaylo ako, Jun. Gusto magpatipa pa nga malayo ko ni mo. Maong iya kong gihato diri sa Cebu. Nasato ka di. Di na rito magkita ini. Magkita na gihapon, uy. Pabuta lang gustong panahon kay isaad na ko. Mubalik na ko diya sa ato. Sige, An. Magpaabot ako nimo. I love you, An. I love you too, Junjun. Pila pa gani ko kasi mana din sa Cebu. Pero umingaw na kayo ko ni Junjun. Ingon din ini bation ko na. Malayo kasi mong uyab. Hi. Oh. Recorded by Radio Mo TV. Ayaw kadlok na ko. Silingan naman ta. Nanga mong bayad diya sa luyo. Ikaw din manghod ni Ate Elsa nga gikan sa Davao? Ako. Mo ba? Gusto na ko makikamigan nimo. Ako di si Ray. An. Pwede kayo uyab nga gibiyaan dito sa inyo? Ori. Ug mo ni hinungdan nga naabot ko din sa Cebu. Kay dili man ganahan akong papas akong uyab. Di palayo ko niya. Mo ba? Sige lang. Kay kung kamugod ang para sa usag-usa, abuton lagi hapon mo sa panahon. Hala. Wa naman ko regla, ha? Ay, maniguro ko, Bi. Magpalit ko pregnancy test. Kinuo ko. Positive. Mabdus ko. Mo ba? Mabdus ka? O, Jun. Unya? Ha? O, ansay unya? Kung sa may plano ni mga mabdus naman ka? Kalain ko nimo. Ang buti mo ipasabot nga dili ka manubag sa gibuhat na ako. Kung saan mo na ako pagpanubag? Ngawa man ka-dress akong dool. Jun. Aron di ka problema ano? Ipakuha ng gimabdos ni mo eh. Jun. Klaro na lang kaayo nga dili siya mga mahanan ang imong gisabak. Sabi akong buhaton init eh. Wag ko ilaing ikasulti nimo ana. Pakatawhan ang imong gisabak bisag way ilhon nga amahan. Gusto mo sa bagay mong magwang? Ray. Wala na lagway ilong amahan ang imong gisabak. Pakatawhan lang gina. Ray. Ganong nanawag pa mo ka? Gusto lang kong mangumusta nimo. Ayaw kong samok ka pa. Kaya may kaipon ako. Unsi ka ipon ko. Maunan, may kaipon ako diri. Sabi pa na kung mahal ko nimo. Mahal ta magkaan. Pero kung saan man nga, huwag ko gustuhin sa mga mahan. Maong magkalimtan na lang ta, An. Jun. May mo ba? Dili ka mo hilak? Gisakitan lang ko sa kunahibawaan. Nga may kaipon na si Jun. Sakit ni Nona. Kay siya ko'y amahan na imong gisabak. Pero kinalang dawato ni mo. Nga dili ka mo ang para sa usag-usa. Ray. Nga nung ingon nanay mo tinanawan na ako. Naluoy ko ni mo. O kung musugot ka, ako ang mga mahan sa imong gisabak. Ray. Nagagusto ko ni mo, An. O garon lang ko nakabaton o kaisog nga akong naibawaan nga may kaipon na diyang imong uyab. O nga hatagi ko higayon.
Ngahigugma, unti ka. Huwag kung musugot ka lang ako. Magminyo dayan ta. Dili ka mao nga makig-video na ako. Nga mabdos ko sa laing laki. Libakon ka lang sa mga tao. Huwag ko'y labot nila. Huwag ko'y labot ko lang sa may isulti sa mga tao. Basta niyo ako naibawan. Nga love di ka. Kung bangi ang akong kukmanimuan. Anong meron siya? Wala sa akong mahalin pa kita. Seryoso si Ray sa tinguha na ako. Mao ni sugot na lang ko siyang gusto. Sa pagkakaroon, minyo na mi. Wa sab ko magmahay kay pinanggaman ko niya. Ingon man ang akong anak. Dinhi na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagadi nga akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan, kaagi ni An nga taga Matis City, Davao Oriental, uban sa awit ngayon kay pangayo, awit nga nagulahan, tinadahan sa'yo. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rachel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Someday. Recorded by Radio Mo TV. Michelle, sa kadugan na nato, di na ko gusto nga mawa ka pala ko. I love you. Will you marry me? Yes, Neil. I will. Thank you. I love you. I love you too. I'm so happy for you, Beshi! Thank you, Beshi. Maid of honor na ba ko? Of course, no? Best friend ko ka. Og, imong kay Jerson, nagid anak no? Siyempre. Ang ahang naman ugwa ako igsuon. Siya may best man ako. Ops. Kira, hoy. Nahibaw ko nga na-crush ka sa kong kuya, pero nanakay uyab, ha? Pagpuyo na. Ugo sa pa, wapas ako kay bawo kun mo okay ba si kuya nga siya akong best man. Nahibaw biya ka ato nga bitter sa life, sa love life, di ba? Suway lag-ingon, basin di ay. Di ba gid unta ko ganahan, pero kung mo'y gusto sa bride, sige. Salamat, kuya. Pinangga, giday ko nimo da. Bawas lang sa din ako sa imong pangpagan ako. Wag gyud ko nimo biyahe sa panahon nga down kay ko. Katong gibugan. Ops. Di ba nagsabot naman ta nga dili na mo hiskot sa pangalan atong babayhana? Kalimti na to para maka-move on kita. Ano ba si Jerson? Wag gid bitaw. Dili pa ba na dugay nga nabuwag sa iyang ex, di ba? Nasi uyab, oy. Agit anak ko silang sweet kaayo. Mao ba? Naano day? Nga naman, kuya. Andam na day kang maguyab-uyab og balik. Kuya Jerson, nakita ba na ko doon sa kakadaon atong nagbuwag mo sa imong ex? Mahadlo ko nga ba sinong mausab na po to? Ay kabla ka day. Tarong nga pagkababae si Luis. Maong wakay angay kabla ka niya. Og dadon sa niya na ako siya diri aron ipailailan niyo ni Neil. Babe, si Rachel ako manghod. Oh, wala lagi si Neil lagi. Ay, busy, kuya. Sige, mag-overtime. Hi, Luis. Hello, Richelle. So, kasluno na di ka, ha? Congrats in advance. Salamat. Invited ka, ha? Sure, thank you. Mao ba? Nagkailan na mo? Onya, okay na. Okay naman. Smiling ka ayo. Mao ba? Hoy, ngano naka-feel man ko og bitterness diring dapita, Wa, uy. Sus, Kira, nakabantay na gyud ko nimo. Basig nagkalahom na gyud ang imong gusto sa kong kuya, ha? Wa, no. Nana ko uyab, Besh, ug loyal ko niya. Dapat lang. Ay, tuod. Saturday, mangita ko og akong gown. Ubani ko. Okay. Asa naman ni si Kira, uy?
Wa pa man gid mo reply. Dilisad mo tubag tawagan. Sa larong orasa. Ay, hapit na mag-close ang butik para sa kong gawan. Ay, salamat kinanawag na kita. Hello, Bash! Rachel, sorry, wala ko maka-online. Hinay ang signal sa data diri good. Ha? Asa man di ka? Nakoy kalit-kalit na lakaw. Sorry kaayo. Dili na ko makauban nimo. Oh, mao ba? Sige, okay ra. Salamat, Bash. Sorry gid kaayo ha. No problem. Amping. Bye. Si Kuya Gerson na lang, be. Akong tawagan. Day, karon pa ko nakarantay sa imong miss call, day. Nabuang ning signal ako diri. Ha? Nabuang sa nimong signal? Pareho di mong kira. Oh, time pa. Ayaw kong ina nga nagkuyog mo. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Wa day. Ano ko taong nagkuyog man mi? Sige na. Bayan na kay busy pa ko ha. Niniyal na lang ko mapauban. Shil, naibabaya ka nga overtime gihapon ko karon para makatigom-tigom ta. Oh, oo din no. Sige lang Neil. Mag-discard na lang unya ako. Sige lang. Ugma, sa'yo mo kong pauli. Dili ko mo overtime. Okay ka? Salamat Neil. Luto na niya. Tahumot. Rachel! Si Luis man yan. Unsa problema? Nga na nakilakman ka? Nagpinuayan si Gerson ako. Unsa? Basilog na sayop lang ka, day. Uy, dili mo na ingon anak si Kuya Gerson, good. Wa ko masayop. Na ako'y picture na nagduha sa babae. Tanawa. Ambi ko na, be. Nakaila ka niya? Si Kira? Ako man yung best friend. Unsa? Sige lang. Akong tawagan si Kuya Gerson ug si Kira nga panihon sa bahay. Husayon tamong tulo. Luis? Kira? Wa ta mo pahibaw ang mag-abutay ra mo dinhi. Aron way mo balibad ninyo. Luis, unsa man ni? Anong naabot pa mo ni sa akong isuon? Kay dili na nako kaya ang imong pinuhatan ang imong pagkabakakon. Kuya, unsa ba nahitabo nimo? Wala na binuang man ka. Og si Kira pag yun nga akong best friend? Og Kira, di ba wa mo ko'y pagbuwang sa pahimangno nimo nga naanak kay uyab? Unya nga na ni. Nana ni patol ka sa akong kuya. Sorry, Besh. Karon, ikaw kuya. Tubag ako. Ngano ni? Baga-agnaw ni mo, Luis, eh. Nagdi among pamgyan ni mong igsuon ako, no? Imo kong gidaot sa akong igsuon, ha? Unya, naibaw na ba siya? Nga ikaw ang unang nagbinuang? Dunay nakasumbong na ako, Luis. Dunay nakasumbong na ako, Rachel. Nakini si Luis, doon na ni siya ilaing lalaki. Daghan og nisumbong na ako. Pero wa ko makaila sa lalaki. Ug wa ko yung ebidensya maong nagpawawa ako. Pero dili man to seryosong ako niya. Bisa na! Nagbinuang gyapon ka! Ay, pastila ninyong duha nagbawsanay ra di ay mo. Dagan pa og yun na para sa kong kasal. Gisamutan pa gid ani. Shil, Paita. tara ko. Naman tayo mga bisi. Neil? Luis? Kaila mo? Ikaw kaya ang Neil nga fiancé ni Rachel? Nganong? Gamaya sa kalibutan, no? Oh, Gerson? Gusto ka makaila kung kinsa ang akong laki, di ba? Si Neil! Usa! Nil! Tingnan ko nga din itinood. Tumag! Rachel, Tinood ba? sorry. Buang ka! Rachel, sorry. Mao di ay. Mao di nga brarag ako rin na kamot ka madayon ni kasala. Yung mga signs sa gida ito.
Pero bugo kayo ko. Bugo kong nagpailan ko nimo. Pasilo ako. Dili. Dili may tabo papasaylo ka. Uy, kasal nga mahitabo. Ikalimtan ako nakailat ka. Priscilla. Some days, but then I won't even be there. Tripli ang sakit nga akong gibati atong higayona. Og sukad adto, nahadlo ko nga magpataka og pili og lalaki. Pero nahibaw ko nga moabot ra unya ang hustong lalaki nga para gyud ako. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. RMN. Mao kito may higalang kaagi ni Rachel nga taga Talibon, Bohol. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan, Someday. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Tonton. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Till death do us part. Recorded by Radio Mo TV. O kaning lamas, o toyo, o... Tonton, Ma? bangon na uy. Tuwa si JJ sa gawas nangita nimo. Nanali siya? Morning, tol. Siyo agad ni mo miyari sa amo, tol. Okay. Ingon mo kaghapon nga umitubig. Mao ni Ari ko. Ari ko sa'yo kay kapaan mong tubig. Salamat, tol, ha. Ikaw ra kay makatabang na namo, tol. Kay ikaw ra may naay motor. Saan man yung mga lugar namo, god. Layo man kaayo sa tubig. Kilala pa man nga magmotor. O nagkakakuhag tubig. Mga salamat kayo. Ay, kapaisip, salamat yun eh. Bro, ano kag-imig ko nun? Be, namang mga container, be, kay magkabo na ko. Oh, ikaw masal lagi ang nasa amo. Ikaw na sa pangakutabangan sa imong trabaho, oy. Ayaw tuloy. Okay ra. Okay ra, kaya na ako ang mga trabaho ni sa amo, tol. Ayaw, oy. Tol, bayat ta. Tabangan ti ka sa imong trabaho din sa inyo. Sure ka? O, lagi. Sige. Ay, gusto ka man yun nga, tabas ko mo trabahoon, dili sa bahay. Tabagi ko kay ako kahoy. O, kanara di ay. O, sige, tana. Mga ahoy ta. Tana. Oh, maayo kay ni aka na Tonton. Nga naman, day, ma. Naay ni anhi nga mga tanod ganiha. Nangita nimo. Ano sa may ilang tuyo, ma? Ambot, wa sa kumahibaw. Mubalik ramang kuno to sila. Ano sa mga ilang tuyo na ako? Butlang ka ha. Ayo! O, Tuntun! Ang mga tanod na ron. Mayo kay amo ka na abtan, Tuntun. nga naman. Ya, ano sa may imong tuyo na ako? Ako gisugo mong gud mi sa amahan ni Mira nga pabantayan kung kinsa ning lalaki nga iyang ikakuyog kay paminyoon sila. Ha? O kay ikaw may suod sa mga batanon din he, maong ikaw nga among giduol. Kay bawo man gyud ka kung kinsa nakiha ang magsigig kuyog ni Mira, di ba? Oh. Ya, mao na to ha, Tuntun. Ay bawa lang ko kung may makita ng lalaki nga pirmi kay kuyog ni Mira. Kay gusto sing amahan nga minyoon na yun eh. O, kuya. Jay, kuyawa ini. Nga naman. Adlo ka may bawaan nga ikaw ang uyab ni Mira? Kuyawan ko tuloy. Ang kuyawan man ka. Nga, labang ka ni Mira. Aw, love lagi. Niya, di ba ko andam nga mga sawan Mira. Nya, sa may plano ni mo ron? Distansya sa kong Mira, tol. Iba sig maminyo ko nga, was oras. Tol, Tol, di man lagi ka. O, di ni mo gidate si Mira nga Valentine's Day maron? Ikaw ang gusto na bang ide, tol? Amaw. Nakainom ka? Gamay rin. Aw. Sige. Ya, una na ko ni magtuog ha, kay kapoy ko eh. Pangita lang dahil katulgan kung ganahan kang matug. Sige, idol.
Katog na ko eh. Para ba ko'y buhaton ba? Oh. Tol, isod mo lagi ka din sa akong kwarto. May tuyo ka? Dapat kong tawagin mo, Tol, eh. Pwede? Oh, dali. Oh. Uy. Tol, gigakos man kukunin mo. Ano naman, di ka ganahan? Kuan. Kining Bawa ko nga, bisexual ka, Tol. dito ang taka ni Mira kay uyab mo. Nga, ikaw na kung gusto nga dito, be. Tol, tol ba? Tol. Recorded by Radio Mo TV. Kanindot sa akong kipati. Kaya 2 minute, JJ. Huwag nag-abot ang abong duha kang apil. Ay, siya man akong kipati niya. Lahi ko man naman ko niya. Dili, kinala nga ako ng puggang pagbati Kaya dili ko gusto nga magkuba ang among kasuod. Tol! Oh, Tol, kumusta? Noon sa mga liog ni mo nga, ganong naman ni Banid. Ikaw ba, pabumbuang niya eh. Nauwawal ba ko sa mga classmate ko niya? Ano naman? Mawa ka bantay nga, na chikinining ako liog. Haka na, Tol, eh. Oh. Yung mga ibata ng chikinining gabi, eh. Oh, ako o din na de. Mm. Sorry kay Tol. Wala ko tuyo Okay, Tol, eh. Kaya, ito ko na eh. Limpit itong hitabo na to. Tol, nasita magkoy ko na. Asa ba ka, Tol? Nakoy pumahan ron. Kisa man? Ay, kauban ko na ito nga youth ko. Si Chrislyn ba? Oh, Nangay ko niya. amo ba? Oh, sige. Amping ha. Basig madihado ka. Maminyo niya kagahat. Ay, kabla ka, Tol. Gampir ako. Ha? Nagkauyab na mo ni Chrislyn? Oh, Tol. Dali agad. Saon, ganahan siya ako. One click raw eh. Kining, Tol. Hmm. Tambag lang ni ako ani mo ha. Ayaw kay padul sa imong uyab. Basig may mahitabo ninyo. Uso ka? Silos ka? Uy, silos good. Laim kayo sultian ko. Hapit lang kami nga. Buwag yung uyab. Ay, di man gula mautol. Ang buot ba na ko ipasabot ba? Basta niya ka ng dili mo makapugong sa inyong kagalingon o may mahitabo ninyo. Ya, maminyo hinong kag di oras? Ay, istorya na tuloy. Inay noon nga, nagsilos ka. O di ka gusto nga, madto ko sa lain. Kinaibog ka na ko. Tol. Nakabuhan ang nakalabay. Wala na yun magpakita si Tol JJ na ko. Kumusta naman kasi siya? Tol, Oh, Tol. Kumusta naman ka? tabagi ko, Tol, eh. Oh, usapay ako ikatabang ni mo. Mulayas ko. Ha? Garo ko taon ka mulayas mo ka? Nagpamabdos ko, Tol. O gusto sa mga ginikalan sa babae nga, minyukon ko. Unsa? Akaw eh. Nitabog yun mong giingon ako, Tol. Ay, nagmahayinon ko na nga kuminaw ni mo. Wala tayo mahimo na, Tol. Naitabo naman. Tabagi ko nga magkabiya ni Dapita, Tol. Ayaw pagbiya. Tol, Dili na mayo na imong buhaton. Kung mulayas ka, luoy kay ang bata nga magdako siya, gaway ilhong amahan. nga. Hindi ko batol eh. Pagkaslin na lang si Chrislyn. Aron matawa ang bata nga dunay ilhong amahan. Tol, musta? Okay na ka, Tol. Ikaw? Ya, kaya mayo kay nagibuhi naman. Ana gina, Tol. Huwag kami nga wala ko, Tol. Kimingaw eh. Pero watay mahimo. Di na magkamakalaag kay busy naman ka sa panginabuhi. O, lagi. Sige lang. Tawag niyo ito na pag may time ba. Sige, Tol.
nag-anam lagi kagamay ang mga batanon din sa amo. Kay ang uban, yato na maglaing lugar. Ug ang uban sab, nangaminyo na. Na, marot-horot yung mga batanon din Oy, hala, si Tol JJ maning nanawag. Hello, Tol! Basta tol, Okay naman ka, Tol. Ikaw, kumusta ka? di kita ako sa balik. Ha? Ano naman? Buwag din Kreslin tol. Ay, hala, nga nagutang nagbuwag man mo? Hindi sinabot sige rin away. Mo ba? Niya, asa man karon? E kung sa Davao tol, kita ko yung trabaho ba? Kung magkikayon ka ka tol, suruya ko dali ha. Mingaw kayo ko mo. Sige, Tol. Kung may time ko, anahon ka diha. Kay mingaw na sa kay ko nimo, Tol JJ. As we walk the garden mile, and there's nothing in this world. Ambot ba nga nalipay mahinoon ko nga nagkabuwag si Tol JJ og sa iyang asawa? Nahibaw ko nga gugman na ni akong gibati niya. Pero kinahanglan nga akong pugnan aron dili magguba ang among kasuod. Sa pagkakaron, padayon pa ang among communication. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagal ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Tonton nga taga President Rojas, North Cotabato. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga rekolahan, Till Death Do Us Part.